Usa ka San Telmo o kalayong galutaw nga gituo ang kalag sa minatay ang nagpakita matud pa sa mga residente sa Bulunsuri Cemetery o City Memorial Park sa Cagayan de Oro. Ang usa sa mga nakasaksi sa panghitabo, hilabihang kakulba ang gibati sa panghitabo. Ani ang report. Dinhi sa Bulunsuri Cemetery sa Cagayan de Oro City, nakurat ang mga residente sa lugar. Human nga migawas ang mga istorya nga adunay nakita nga San Telmo sa lugar panahon nga mubunok ang ulan. Usa kuno sa mga nakasaksi sa mong panghitabo, si Timoy Dusol, trabahante sa mong samang o residente sab sa mong lugar. Pag naog ginamo, diya na mi. Nanti may misiga. So wala lang mi pag abot diri. So diya pa rin namo naklaro kay sa pungan man siya ani nga kining arko. Tinatawa sa sagbot. So tanaw ako nang gidulitan gid. Giklaro gid ako kandila na nagdagkot. Uno na sana ako na nagdagkot kandila gabi nya kusuking ulan palong na unta. Naunya kay sadiyang kusog man gid yung call siga gid di siya mapalong gid. San Telmo man day. Ang ilang kahadlok nga gibati, wala na lang kuno nila panumbalinga ug midiretso paglakaw palayo sa lugar. Kining dakong mangga nga dugay nang natanom dinhi sa Bulunsuri Public Cemetery dinhi sa Cagayan de Oro City. Dining dapita giingon ni Timoy kauban ang iyang mga higala nga nakita nila ang gikaingong San Telmo. Ug matud pa sa mga katigulangan dinhi sa lugar, kining punuan sa mangga dinhi sab nagpuyo ang usa ka dako nga halas nga ginatuhuan nilang usa ka misteryosong mananap. Atul sab sa ginahimo namong coverage sa mong dakong kahoy sa mangga, kalit akong nakabati og katul-katul sa akong kalawasan. Pre, naunsa ka pre? Katul kay akong kuan, akong kamot. But ngano ni? Di na tawag to kay diri kay katul kaayo. Basin og makan kag sa piring pre. Wala ko kabalo. Unsay na diri? Tara. Gawas kang Timoy, ubay-ubay sab nga mga residente sa Bulunsuri ang nakakita sa mong San Telmo. Usa na ni ana si Nanay Prima Abendan, kinsa tendera palibot sa menteryo. Nibuong ko kay nganong nigala sa kilid sa simba sa ilahang opisina. Nag-ana-ana ang kayo. Di wala na lang jukoy ko lang unsa ka namo. Doon ta ko madlok naman ko kay gabi naman. Di giigo ra na pero gaon totality gyapon to. Tinuod man o dili nga adunay San Telmo nga nagapakita tungod sa tinuhuan sa katigulangan nga mga kalag kini nga kinahanglan mahiluna. Alang kang Timoy, usa ra gyud ang kinahanglan sa mga minatay nga anaa sa menteryo, ilabi na karong kalag-kalag. Kalag baya na nagkundinar. Talagsara pud baya mo na sila magpakita baya sa pila ka tuig. Mangayo gid na sila yag kanang kuan pahiluna gid na sila. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.